Main hapon sa imuha higala. Yan na po ko sa imuha nga atubangan aron maghisgot na sabta sa pulong sa Ginoo karon nga kahapon nun. Pangutan ako sa imuha. Nahadlok ba ka nga moabot ang panahon nga butan ka sa imuhang pagkinabuhi? Dili ka maka lihok-lihok sa gusto nimo, dili ka kaadto sa gusto nimo, di ka kabuhat sa gusto nimo tungod kay naay magbuot sa imuha nga lain. Konsultihan ta kahigala, maabot gid na sa imuha sa umaabot nga panahon. Munay atong hisgutan na pud karon nga hapon kung unsaon ka na nato. Nakadungog na ba ka sa kanang hisgutan sa Biblia? Dili sa Biblia. Kung wala ka nagbasa ani, pwede po nga nadunggan nimo siya sa wali or kaha nadunggan nimo siya sa imuhang silingan. Imo bang higala? Ang kanang number nga tulo ka buok nga gikadlukan karon sa kalibutan. Kanang giingon nga number nga 666. Nakadungog na ba ka ana higala? Kaning number nga 666 daghan kaayong nahadlok ani. Mao ni siya ang hinungdan nga sa karon nga panahon maglisod ang ato ang gobyerno pag kanang implement nga ang tanan nga kanang Pilipino dapat i-vaccine unta sa kining COVID virus bisan sa laing nasod tungod kay naguna-huna sila nga sa pag-inject nimo gisagulan to sila og kanang chemicals nga mo form daw kuno dito sa imuhang blood o asa siya mohunong sa imo pong agtang o sa imong tuong kamot 666 nga gi ban daw kuno siya form into liquid mo po na ako nadunggan so daghan kaayo ang nahadlok niya na higala ug sigon sa ako ang nadunggan ug ang uban mga kaparentihan gyud mismo nako namalit sila og yuta sa kabukiran kay aron nga mobalhin na lang sa bukid aron nga magtago nga dili maapil anang 666 pero sultihan ta kahigala diri sa kalibutan nga atong gipuy-an wa na gid tay kataguan ana kay niya naman na siya sa Biblia matuman gyud na siyang panahon na kunya inani ni siya higala kanang 666 kung dili ka magdala ng nambira sa maabot nga panahon dili ka maka-eskwela dili pug ka makapamalit munay giingon sa pinadayag o sa English pagitawag siya sa Revelation diri sa Bible katapusan nga libro sa Bible nag-ingon siya nga dili ka makapamalit di sad ka makapamaligya pero siguro maghuna-huna ka nga unsa man gyud nang 666 ngano nga gikinahanglan man gyud na siya nga kanang kahadlukan kanang 666 sigala ngano nga kahadlukan na siya mao ni siya ingon sa Biblia kanang 666 simbolo na siya sa ngalan sa best maghisgot gani tag best dako nga mananap no best good maghuna-huna ta siguro maghuna ta nga number siguro na sa dinosaur kay wa man tay laing na hinumduman nga dako nga mananap dinosaur pero sultihan ta kahigala dili na siya number sa kanang best nga bot ipasabot nga mananap kuan na siya higala tao na siya nagsimbolo ana nga number kay tao na siya higala nga naa sa dako nga pangatungdanan nga kibali under niya ang kumbaga murag tibuok kalibutan ba di kay murag tibuok gid kalibutan nasakop niya inaana siya kadako og kanang power tao nang gadala og 666 mao na siya ibot ipasabot sa pinadayag nga niingon ang pulong sa Ginoo nga kinsa tong naay kaalam ipakwenta daw ang mao nga number kay nagdala na siya sa ngalan sa tao sultihan ta kahigala ingon sa Biblia
kung dili ka mamarkahan ana, dili ka makatrabaho sa imuhang gusto nga trabahoon. Kumbaga kung ikaw estudyante dili nakaka-eskwela, gusto kang mo-abroad dili ka kasakay sa airplane, gusto kang mopalit di ka kapalit kung wala ka number sa agtang o sa tuo nimo nga kanang kamot. Muna gisgutan sa Biblia. Pero inaani ni siya higala. Kung mamarkahan sad ka ana, makapamalit man ka, makaeskwela man ka, makabuhat kag natural sa imong trabaho karon. Ang problema, kontra pod nimo ang Ginoo. So ingani ni unsaon man din nato paglikay ani. Sa unang panahon gisultihan ko ani sa akong lolo kay ang akong lolo isa kada kong leader sa iglesia. Kung kada gabi sa dili pa mi matulog iya gyud ming hisgutan ana. Kanang gitawag nga kanang 666 nga maabot ang panahon nga lutuson lagi ang mga Kristohanon. Usahon ang gobyerno, usahon ang simbahan, ato na magsimba sa adlong Domingo. So kung nagsimba kag Sabado, nagsimba kag Bernis, dili na siya pwede. Domingo na lang ka magsimba. Kung dili ka magsimba, kung dili ka musabay sa ilahang pagtuo, patyon ka. Inhanglan i-renounce nimo imong pagtuo. Sa kadugayan nga paglata sa panahon higala, nasabtan ako sa dihang nagsigi kog paminaw sa pulong sa Ginoo. Sa panahon sa akong lulo, na-nervyos gid ko ana, na-nervyos ko. Kahadlo ka ko liman ka nga kung mamarkahan sad ka, kontra ka sa Ginoo, pero di po ka magpamarka, torturon man ka. Muna ingon sa akong lulo. Kay kung dili nimo dawaton ka na siya nga marka, ingon ni lulo, katong mga torture bitaw sa unang panahon giun sa nila pagpatay ang mga apostoles, katong ipaguyod nila sa kabayo nga ang isa ka tawo ipaguyod og kabayo nga kanang upat ka buok kibalhiktan isa kamot isa katil niya ipadagan ang kabayo sa lain-lain nga direksyon. So unsay mahitabo sa tawo mapikas. Ang uban pod ipahigda gapuso ni pabilangkad niya na bleed dako kaayo ipaagi sa imo anak pikason ka. Kung dili ka magpamarka sa 666. Unya napagitayon sa akong lulo nga kanang gitawag nga galutin. Nangutana gid ko sa akong lulo nga unsa man ang galutin daelo. Siya nga duha daw na siya ka blade ba? Gaana siya, duha ka blade. Blade ni. Kung dili nimo i-deny si Jesus, imo gyud barugan nga si Jesus gyud Ginoo manluluwas. Isulod nimo ana imong ulo putlon. Nya mulagpot imong ulo didto. Nya imong lawas syempre kay ang impact ug kalit kaayo, so ang imong lawas tingali gatindog pagapusagak ang dugo nya imong ulo gakaliring didto nya paghunong ga buka pa. Tan-aw sa imong kauban. Muna akong nahadlukan kay ingon ko, lulo kung ingana ang paagi sa kaluwasan dili gyud ko makapasalig nga kanang mulahutay ko kay ngano man mahadlok man ko, kay manervyos man ko, liman baya ka og kanang nagpusagak ang dugo niya. Ikaw na sunod niya ha, ikaw na gyud niya nagpusagak na tong dugo sa naguna sa imo niya, ang ulo nagkaliring niya paghunong sa imo pagyud nagatubang gasiga ang mata. Niya ikaw na ang sunod. So na-nervyos ko kung ingana ang basihan sa kaluwasan lulo, di gid ko maluwas ani kay mahadlok man ko. Nagbalon ko og nervyos sigala. Ingon ko sa kung lulo wala gyud ay lusot, ingon siya nga wala gyud. Imo gyud nang lahutayon nga tanan nga mga pag-antos. Sagdi lang kay kung maputlan kag ulo o mapatay ka nga gipaguyod ka sa kabayo o ka kuan ka gilansang ka sa cross, pareha nilang Pedro gilansang sa cross niya gi X. Kung mamatay ka langit man ka padulong. So pasag din na lang nga patyon ka mo agwanta lang gyud ka. Kay mo maingon sa Ginoo nga magwanta ka hangtod katapusan maluwas ka. Kay kung mamarkahan pod ka o di lagi ka patyon, mamarkahan ka, makaeskwela ka, makaadto ka sa laing lugar nga gusto nimo, makatrabaho ka ning normal gihapon nato karon. Unya, makapamaligya ka, makapamalit. Ang problema, kontra pod nimo ang Ginoo, lutuson pug ka. Na maabot ang panahon nga ang katuntanang namarkahan, ingon dinhi sa Biblia, tanan nga namarkahan nakadawat og marka sa 666. Di man pug ka pwede nga mudawat nga dili ka mosimba sa kanang iyahang larawan, naaman siya ribulto higala. Katong tao nga nagdala ng simbolo anong 666 na siya ribulto.
tao pod nga yahang kaugalingon bagi mong rebulto nya musimba ka didto. Kung dili pod ka ato musimba higala, patyon man ka di. Kung magpamarka ka musimba gyud ka. Nya kay ingon man pod ang Ginoo nga once nga namarkahan ka nya musimba ka. Torturon man pud ka sa Ginoo. Unsa man paagi pag-torture ingon sa Ginoo pag para sa tanan nga namarkahan ang anghel nga gikan sa langit munaog dito sa dagat na ay kasuko sa Ginoo nga iyahang iabo sa dagat nya ang dagat mahimong dugo nya mga matay ang mga isda didto tanan nga buhi nga tuwa didto so unsa may mong kaunon unya na ay mga naapoy anghel nga iyang gisugo nga magyabo og tubig sa tanang aw kaning vial sa kasuko sa Ginoo dito sa mga tuburan sa tubig o ang tanang tubig mahimong dugo nya pait ang lami niya makapatay gyud so unsa man nimo pag-inom unsa ni paglungag unsa pag-inom nga ang tubig nimo dugo na imagine na nya barag presko nga dugo no yak so pait kaayo nya gawas ana higala ingon sa Biblia tubuan pag yun og kanang mga kabahong kailan mo kabahong higala katubang mga hubag nga mubuto nga pagbuto sa hubag na ay nana og tubig dugo nga mogawas unya gikan sa imong alipudhan paingon sa imong lapalapa sakit kaayo ngut-ngut ingon sa Biblia sa namarkahan na ha sa namarkahan sa 666 unya gawas ana pod ingon sa Ginoo diri sa Biblia gihapon na ay mo gawas sa kaning kahiladman may tagkahiladman dito gid sa dagat no sa lawod mo man ay kahiladman no na ay mo gawas nga mga mura siya naog grasshopper ba kana bang apan-apan mura siya naong og apan-apan kanang ingon nila nga dulon di ba ang dulon familiar man na siya sa apan-apan no dulon nga dagko kaayo mura ka dagko og kanang kabayong mula nya sa man ang kabayong mula dili na para sa atong kabayo nga gagmay kay nga ato lang ana-anaan sa atong bukton kanang mula nga kabayo kung nay pinakataas nga tao dinhi sa ato sa Pilipinas tagatian ra na siya sa kabayo so unsa man day kadako ng kuan kanang grasopira dako kaayo unya ang iyahang trabaho dili mo kaon og sagbot kun dili mamaak sa mga tawo na siya buhok nga mura daw buhok babae tag-as unya ang iyahang ikog lala pod mamaak pod ang ikog murag mga tanga unya na apay ba napay ikog mo paak so doble kaayo isa ka tawo kapila ka mapakan yang problema pod kay pag-abot ra ba ana mamaak na siya dili man kapod mamatay kay anang tungura ingon sa Biblia mo kalagyo si kamatayon so ang resulta magsigi kag tiyabaw ingon sa Biblia magsigi kag tiyabaw ana so grabe ka sakit no torture gyapon kaayo kung pananglit kuan kanang dili nimo kuan kanang dili ba nimo siya barugan ang ngalan ni Kristo mo padayon gyud ka sa pagpamarka kana mo'y imuhang antuson so pait kaayo sa tanan higala sakit kuanon ka kanang magantos ka for 6 months nga magdala ka tong mga lala sa pinaakan unya kanang kuan pagyud mulinog pagyud og kusog nga mga patag ng bukid nya matumpagan ka mga labayan kag bato nya problema kay dili sad ka mamatay kay wala naman si kamatayon unya gawas ana muulan pagyud ang ulan dili pareha sa panahon ni kuan kanang nuwa nga ulan lang nga magbagyo magbaha dili ang ulan kay ang lusok niya tag 50 kilos imagine ha bisag isa lang gyud ka lusok imo higala magpamarka ka sa 666 kay mahadlok kag paputol sa ulo hulugan kag isa ka lusok niya kanang ulan tan-aw ng ulan dili man gud na paghulog isa ka lusok dugay na pod di man gyud kay kung ulan mag-ana-ana man gyud na siya di ba ana-ana ang ulan nya sa man na kada lusok 50 kilos maigo ka na bisag dili lang ka intimano kanang mapingis lang ka bungog lang gyud ka kay og mintag 50 kilos bugat pa na siya sa isa ka sako nga bugas no unya kuan pa gyud kanang ang impact ana kusog kaayo kay gikan man siya sa habog gikan man siya sa langit nya di ka matay magsaguyod ka didto grabe gyud ka torture ka higala pagkamatay pa gyud nimo kay mobalik man pud ang kamatayon og humana gyud kag paanto sa Ginoo kay nga nagpamarka man ka nahimo man kang kaaway sa Ginoo
pagkamatay pa gyud nimo, impierno pa gyud ka padulong. So grabe gyud ka pait. Mao na nga ang atong mga higala ug mga kaigsunan uban madunggan nato nga nanaga na gid sila sa bukid karon. Kay aron nga pag abot anang minarkahay nga 666, dili sila mamarkahan. Sa bagay sa katapusan sa panahon naa man gyud puy mo injure, napay mga buhi ana di imputanan mga matay, no? Pero higala sa akong nahibal-an sa Biblia, pwede pa daita nga makaipsot nga dili ta makaapil anang kuan kanang di ta makaapil anang 666 unya dili na pud ta mudagan sa bukid. Kay mura man gyapon higala bisan pag asa ka mudagan dagan ka sa bukid gatuo ka nga di ka matultulan nya nakabalo ba ka nga ang mga bukid karon anay karsada, naanay mga kuan, naanay mga tower, kay aron malukit gyud nila ang mga tao kung asa magtago diha. So pananglit mo mao na gid imong tago nya pananglit kung wa man ka namarkahin namatay sad ka nya wala gyapon ka nakabalog unsay paagi sa kaluwasan. Mo pa nagtago pa ka impierno pag gyapon ka. Higala na ako isa-isa sa imo nga isa ka anindot nga kuan kanang pulong sa Ginoo nga makalusot ta ng dako nga kasakitan. Gitawag man na siya dakong kasakitan higala. May tabo na siya ingon sa Biblia mo na gitawag sa mga Kristiyanon og Great Tribulation period. Great Tribulation period pinakadako nga kasakitan nga mitabo sa kalibutan nga sukad wala pa na hitabo sa kalibutan. 7 years na siya. Gibahin na siya sa duha. Ang una, ang 3.5 years, kuan kaayo na malinawon ang gobyerno, buutan ang mga tao. So walay away, malinawon kay ingon na peace time man daw. Kay tanan ana mga Musliman kag Christian usa ka nga lahi sa tao barkada tanan. Muna siya sa 3.5 years. Pero pag human pud sa 3.5 years, maabot na pud ng kibali mo patong na ang upat na pud ka tuig. Mauna siya ang sinugdanan sa dako nga kasakitan nga inaana na magdinaganay na ka kay but-an naman ka. Kung pilmiro di ka makapamalit og pamaligya, makatago pa ka sa imuhang balay, maabot ng panahon nga katong torturo na gyud ka. Dako na gyud ka. Dili na gyud ka pwede mo tago, so munang magdinaganay na. Pero higala, ang Biblia naghisgot naara sa imuha kung kanang mapili ba ka ani. Pero para nako kini ang akong gipili. Anindot kayo higala, dili pa ko maka abot anang 666 o pananglit mo abot pud karon, di man ko makaapil. Ngano kang di man ko kaapil? Siguro mahutana ka sa ako no. Ngano di man po ka kaapil sis? Ana no? Kay na ako'y sikreto. Na ako'y sikreto. Sulti sa imo. Ingon niya din hiyo sa pulong sa Ginoo sa Korinto 15, unang Korinto niha, unang Korinto 15, 51. Ingon niyo, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Asa may buti pasabot ani? Higala di ba nagpaabot man ta sa pagbalik ni Kristo? Si Kristo higala sa pagbalik niya, dili siya motunog diri sa yuta. Take note ha. Si Kristo, pagbalik niya karon dili siya motunog sa yuta. Diha ra siya sa panganod. Mauna nga, ingon ang Ginoo, wala ta kabalo kung kanus-a siya mo balik. Busa gihisgutan din nga dili kitang tanan mga matay. Kay ngano man, ani nga time sa pagbalik sa Ginoo, wala ta kabalo kung pagbalik niya buhi pa ba ka o patay na ba ka. Wa man ta kabalo sa panahon kung kanus-a siya mo balik. Basin day pagbalik niya og unya ng gabi di buhi pa ka. No? So inani ni ang nakadawat kang Jesus Christ nga iyahang Dios ug manluluwas, ingon niya diri sa 52 sa kalit sa usa ka pagpilok sa pagtingog sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta patingugon man kay kag trumpeta higala kana bang tarutot. Kakita ka nang sa pared nga tat ana no dako kay tarutot no naay trumpa didto niya magtutututot. Patingugon daw na sa anghel. Pagtingog ana sa anghel higala, nailinog dayon mahitabo. Kusog kay linog. Unya katong linog mubuak to sa mga pantyon. Ug katong mga patay nga namatay ang
higala ang mabuak ato nga pantyon katura pong kuan ha, katong pantyon nga mga tao nga gilubong ba nga nakadawat na sa Ginoo nya namatay na. Mura pud to siya kibali mabuak. Dili pud ingon nga mabuak gyud ang apil tong wala nakadawat sa Ginoo, dili. Ang mabuak na pantyon katurang nakadawat sa Ginoo. Ug katupong nangamatay nga iya sa Ginoo, katubitong nangamatay nga nagdawat sa Ginoo basin og kanang namatay siya dito siya sa dagat, wala nalubong iyang lawas ana bisan pag-asa ka namatay, kung asa gyud ka nabugto, asa ka namatay, asa ang imong body ba nga dito nadugta, ikaw kay kung pananglit kita nga namatay nga matarong tag kamatay ilubong man ta sa sementeryo, so ang imong pantyon didto o ipantyon man kag sa dili mabuak to ani nga linog. Pero kung tuasag ka sa dagat, bisan pa og tuwa ka sa dagat, musulbong ra pug ka didto. Unya ilisan ka og lawas nga dili madunot. Ang kibali na ni higala, ang katubang nangamatay nga naa sa Ginoo makadungog sa trumpeta. Og sa pagkadungog sa trumpeta, mabuhi siya sama kang Kristo. Pagkabuhi niya, makuan siya kanang kibali ilisan largo siya og lawas nga dili madunot. Pareha kang Jesus Christ ba, di ba pagkabanhaw niya naa naman dayon pud siya lawas pod pero dili na madunot bumatong lawas sa iyang gisaka. Mao pod gyapon na ang madawatan nimo kung mudawat ka sa Ginoo karon. So katong nangamatay nga naabutan sa rapture, sa isa ka pagpilok ilisan ra gyapon to sila lawas nga dili madunot, sila ang una mo bakod. Dayon bakod na sila no, lutaw na sila dito na sila sa kawanangan, sa puangon man ka sa panganod ingon sa Bible. Kibali kanang clouds ba nga makita nimo sa langit, sa puangon imong tiil ana isaka ka sa ibabaw, di biya ka makalupad ka kay power. Pero kanang panganod gamito na sa Ginoo sa puang sa imo, sa pupuhon ka sa panganod, sa puangon ka padulong sa ibabaw, mutagbo ka kang Jesus sa kapanganuran. Sa ikaduhang tingog sa trumpeta, pag tingog pod mulinog na pod, kadto na pong mga buhi. Pananglitan kung ikaw pod buhi aning tungura, buhi pa ka, sa isa ka pagpilok ilisdan ra pug kalargog lawas nga dili madunot. So kini imong sanina mahulog ra na diha, imong aretes mahulog ra na diha, imong singsing mahulog na diha. Pananglit imong abay wala maluwas, mapulikit og pangita nimo kay imagine ra gunang isa ka pilok. Ano? Dali ang mga nang pilok. So pag pilok, tingala siya nga nawala kag kalit dinha sa yang kilid. Nabilin imong sinina, makaana siya nga ikaw magid abay niya pero kalit lang kawala, no? So ingana na siya higala. Ang sikreto, gitawag na siya sa Biblia og caught up. Ang another term ana gitawag siya og rapture. Caught up, pagsakgaw, kibali sakgawon ka sa Ginoo kalit ba mo nang isa ka pagpilok, ang yawa di gyud ka bantay ana. Mo nay pinakadakong event higala nga gipaabot sa tibuok kalibutan sa tanang mga tao nga nagtuo kang Jesus Christ nga manluluwas. Kay ang isa sa qualification nga maka-appeal ka ana, ang imuhamang pagdawat sa Ginoo nga imong Dios ug manluluwas. Bisan pag unsa ang imuhang relihiyon, basta makadawat ka kang Ginoong Hesus nga imong Dios nga manluluwas, bisan pag naaba kay relihiyon o wala kay relihiyon, kung makadawat ka kang Jesus Christ nga imong manluluwas, qualified ka nga mo-appeal aning rapture. Kaning put up or pagsakgaw, qualified ka, maura nay qualification higala, walay lain. Bisan pa og asa pa ka nabilong ba ka sa Sabadista, nabilong ba ka sa kanang Pentecostal, nabilong ka sa Kasulik, nabilong ba ka sa Iglesia ni Cristo, o wala ba gyud kay nabilungan? Kay nagtuo ko nga naa man gipuy tawo nga dili gusto religion. So naa pud siguro tawo nga walay religion, no? Sa ako lang pud na, pero basin kay purag naa magitaw nga dili ganahan pug religion. Kung pananglit in ana, bisan pag-asa ka na ana higala na kay religion o sa wala. Si Jesus nag-ingon man siya nga whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Buti pasabot kung mudawat kaniya karon bisan pag wala kay relihiyon, maluwas ka. Ni katong imong kaluwasan mao man toy qualification aron maka-appeal ka aning pagsakgaw. So inani na hitabo higala. Pagsakgaw sa Ginoo, kung ang isa ka Kristiyanon pilot sa airplane, pila ba ang pilot sa airplane? Tulo. Ibutang talang isa ana niya ka pilot, luwas. O di magsarasay ng airplane kay mawala man tong isa ka pilot, o duha ba o ka, luwas silang tulo. So magdagan ang airplane nga walay pilot. O unsa may tabo nila, madisgrasya sila.
Nya kato po mga pasahero nga luwas, mukalit ra pud tong kawala, so ang mabilin katong di luwas, unya madisgrasya, mambuto to. Di, ang katong mga luwas, nangarapture og kuyog sa pilot, unya katong nabilin, kay nabangga man pod, patay pod. Sa direct nga pagkaistorya higala, ikaw pod ga-drive, ibutang talang ga-drive ka sa imong sakyanan, daghan kag karga, sakay diri, mga tao pod, ibutang talang tuan ka, bus driver. La, sakay ka sa imuhang bus, daghan imong pasahero, nya, luwas ka. Kay nagdawat ka kang Jesus Christ, pag abot anang rapture, higala makadungog man jud ka, nya mukalit man ka og kanang kaisab sa isa ka pagpilok. Mabili nimo sa nina, ilisan ka sa Ginoo, taas nga sa nina nga puti, nya musugat ka sa iya sa panganod, sakgaon ka sa cloud. So unsay mahitabo sa bus nga imong gidrivean nga wala naman kang driver, sumabangga, magkabangga ay ang mga sakyanan. So ang resulta, daghang patay anang panahon na. Nya gawas sa daghang patay, daghan pod ang nangawala nga tao tungod sa kining pagsakgaw sa Ginoo. So ang resulta mao na siya higala ang panahon nga moabot dayon ang gitawag nga one world government. Ngano man usaho na lang aning gobyerno ang mga tao, kay gamay na lang ang tao sa kalibutan. Unya higala kung wala ka nagabasa sa Biblia, ingnon dayon ka sa mga kadagkuan kada mga lideres unya anang panahon na nga kami nangawala mi kay gipangkuha mi sa alien. Kami gipangkuha mi sa spaceship, munang nawala mi, daghan kay nangawala kay pangkuha sa spaceship, gipangkuha sa alien. So mauna nga gamay na lang tao sa kalibutan. So kay gamay naman lang tao sa kalibutan, usaho na lang nato ang gobyerno. So kana kay pag-usa sa gobyerno higala, diha na mo enter ang 666. Mao naman lang na ang common nga number. Kung karon dili ka kasulod sa kuan kanang mall, kung wala kay QR code, ugma di pug ka kasulod sa mall kung wala kay 666. Iusa na siya higala. Practice ra man gyud na karon, di ba, barcode no? Barcode pud siguro ng 666 dire. So inana gyapon na siya higala, gi-practice ra man gyud na karon ang tao god. Kana ra man gyung makita nimo sa mall, magpalit ka nga, ipakita ra nimo nang imuhang pinalit, ma-detect na din pilay price, inaana ra man gyud na ugma, muduo lang ka tik, ana na din ma-detect dayog na kay number. Pero higala dili gyud ka maapil anang nambiray kung naapil ka sa rapture. Ang mag-antos higala katong dili ka mudawat sa Ginoo karon. Dili ka mudawat sa Ginoo karon. Ikaw man ugma ang gukuron kay mabilin maka sa rapture, kay ang qualification sa rapture ang pagdawat sa Ginoo. So kung imo siyang balibaran karon, di nimo siya pasudlon sa imo kasing-kasing, dili ka maapil sa rapture. Kung dili ka maapil sa rapture, ikaw ang candidate sa minarkahay bisan pag mutago ka sa bukid. So higala, akong gipili nga dili ko kaabot atong 666, pero karon makaapil ko sa rapture kung maabot ang rapture. Ngano man gidawat na ko ang Ginoo sa una pang panahon, gihatagan na ko siya og kanang katungod nga muluwas sa akong kaning akong kalag. Kay ingon man siya, kung ako siyang pasudlon, ikaw man gid higala ang magdesisyon. Siya manluluwas siya, manluluwas si Jesus Christ, pero dili gid siya mosulod sa kasing-kasing nimo kung dili nimo siya imbitaron. Kinanglan imbitaron nimo siya. Mo nang giingon sa pinadayag nga tan-awa nagatuktok ako sa pirtahan sa imong kasing-kasing nagatuktok, ug imo siyang abrihan mosulod gyud siya. So sa ato pa dili siya mosulod kung dili nimo siya pasudlon. So inya, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Tawagon gyud nimo siya. Inaana ang imong pagpasulod sa iya, tawagon nimo siya. So kung tawagon nimo siya, mosulod siya sa imong kasing-kasing. Sa ding mosulod siya sa imong kasing-kasing, mahimo kang luwas, ingon niya. Ug kung mahimo kang luwas, di kandidato ka sa rapture. So motoy pinakaanindot higala. So kung ako'y ikaw karon, kuan na lang ka kanang mudawat ka sa Ginoo nga imuhang Dios o kanang manluluwas para nga dili ka mag-anto someday. Dili ka mag kuan ba kanang kibali, dili bitaw ka kanang maapil aning tinorturay kay pait kaayo higala oy. Pait gyud kaayo higala ang kinabuhi kung maapil ka. Isa ra gyud higala ang sekreto nga dili ka maapil ani. Mao ra gyud ang imong pagdawat sa Ginoo. So karon kung imo siyang hatagan og panahon nga mosulod sa imong kasing-kasing aron higala nga dili ka maapil aning minarkahay ba. Kay giunsa man nato pagka
siguro nga mo injure ka anang panahon nga hadlok mo ka itong akong gisgutan ganiha. Ako di ko mo injure adto. Busa hindawat ko sa Ginoo kay aron maapil ko aning rapture. Kay muuna gyud ang rapture higala, muuna ning pagsakgaw ay ha moabot ng 666. Asa man ko nagbase mo naingon sa Ginoo kay ang iyang mga anak, inga ni magudi once na mudawat kaniya, iya kang hatagad katungod nga iyahang anak. So ikaw kay anak man kanya dili siya mosugot nga maapil ka ni ining dako kay kasakitan. Busa naagi pagsakgaw nga mahitabo. Mo nay giingon. Tinago ang giingon diri sa unang Korinto. Tinago. Kay nga naman sekreto dili tanan ani naghuna-huna. Naay uban nga naghuna-huna nga magmarkahay daan usa ang rapture. Dili oy. Ingon sa Biblia, mag-rapture una usa ka magmarka. Basihe si Noah sa iyahang panahon. Sa panahon ni Noah, wala nagbaha daan usa ni sulod si Noah og ang iyang pamilya sa arka. Before nagbaha, gipasulod sa Ginoo daan si Noah sa arka og ang iyang pamilya og ang mga animals. Og 7 days pa gani, 7 days pa gikan pagsulod nila sa arka, gikan pagka-close sa pirtahan ba, aya pa dayon naghinahinay og ulan. Sa unang panahon, arka ang makaluwas sa tao ang dili mamatay sa baha. Sa karon nga panahon, ang atong arka si Jesus. Si Jesus Christ ang atong arka aron maluwas ang atong kalag. Inani pud ni siya higala. Dili gyud ka alkansi kung mudawat ka sa Ginoo nga imong Dios ug manluluwas. Ngano man, kay kung pananglit mamatay pa ka, mamatay pud ka, kay wa bita ka balog kanus ata mamatay. Namang galing mamatay nga natulog, walay sakit, natulog lang siya niya, wala na dayon siya ni mata. Patay na siya. Naapoy, nagkaon, wala na kahuman kay nihunong ra siya kaon niya, namatay dayon siya. Wa ta kabalog kanus ata ba? Kanus ata mamatay. So kung imong dawaton si Jesus nga imong Dios ug manluluwas, inaani ni bisan pag di pa kaabot ng rapture, di pa kaabot ng minarkahay, kung dawaton nimo siya, kung maabot sa imong kamatayon, sigurado na kang luwas. Nya mo ra man gihapon kay kung mamatay pod ka karon, no, mamatay ka karon, wala pay rapture, namatay ka, gilubong ka. Ikaw po'y una banhaon. So ikaw ang mag-una sa mga buhi. Pananglit ako, namatay na ko, di ako mag-una. Kay ang patay may una banhaon, ingon diri sa Biblia. So higala, ingon ni Pablo, si Pablo apostoles ni Kristo sa mga hintil, sa ato nga dili mga Hudiyo. Ingon ni Pablo, mabuhi man ta og mapatay, iya gyud ta sa Ginoo, kana kung dawaton nimo siya. Higala karon lang gyud ang panahon nga makapangandam ka higala. Ang dami ang imuhang kinabuhi. Luyo aning imong kinabuhi karon higala. Ayaw ka hadlok aning 666. Kung dawaton nimo si Kristo karon kay dili ka kaabot diha. Kahadlokin ning 666 kung imo siyang balibaran karon kay na ikaw gyud membro nga dagan kuan magdagan-dagan ugma. Pero kung pananglit di gid nimo siya dawaton karon, wa ko kabalo kung sa imong rason nga di nimo siya dawaton. Kung pananglit dili nimo siya dawaton niya, mabilin ka sa rapture, siyempre mawala na mi, magamay na ang mga tao sa kalibutan. So, nakabalo na kang daan ha, nagsulti ko nimo, dili alien ang makuha namo, kun dili si Jesus Christ ang makuha namo. Diha ra siya sa panganod maghulat namo sakgahon mi. So magamay ang kalibutan nga mga tao. So kung miingon ang mga leaders ugma nga gipanguha mig alien, ayaw na pagtuo. So dagan ka kutob sa imong mahimo. Unya ayaw gyud og pamarka. Kay once nga mamarkahan ka, imuhang kontra mao ang Ginoo, dili na gyud maluwas ang imuhang kalag. Kana kung mabilin ka sa rapture, pero ayaw pa abuta higala nga magantos ka. Dawata na lang siya karon. Kanyag mamatay ka nga wala pa to di maimpirno na noon ang imong kalag. Higala dili ang imong pagdawat mausab imong relihiyon. Kung Pentecostal ka, Pentecostal gyapon ka. Dawata lang gid si Kristo kay si Kristo wala man siya nagluwas sa relihiyon, nagluwas siya sa kalag sa tao. So kung Katoliko ka, Katoliko lang gud gihapon ka, dawata lang gyud si Kristo, hatagi lang siya og luna sa imong kasing-kasing. Kung iglesia ka ni Kristo, ay iglesia ra gud gihapon ka ni Kristo. Kana pa nung pagdawat nimo sa Ginoo, ingon ang Ginoo nga wala ba ka mo masayod nga ang inyong lawas templo sa Dios. Unsa nang templo? Iglesia. So kung mudawat ka sa Ginoo, di ikaw mahimo kang tinuod nga iglesia, kana imong simbahan dili na mo imo saka sa langit, ikaw man ang iyang gipakamatyan. So kung ikaw ang mudawat sa Ginoo, di ikaw may musaka sa langit, kana pa. Kung wala kay relihiyon, ay okay ra, wala lang gyapon kay relihiyon. Dawata si Kristo nga imong Dios ug manluluwas.
Kay maura na siya ang qualification nga makaadto kag langit. Higala ang kaluwasan gi-offer para sa tanan nga tawo, apil ka. Bisag unsa pa ang imuhang kuan kahimtang karon. Siguro maingon ka nga di man siguro ko maluwas sister kay grabe gid ko kadautan. Na may inana mag self pity po, mag self pity, self pity. Ana no? Konsultihan ta kahigala. Pareha ra ta dautan oy. Asa man ko nakabalo? Nakabalo ko sa Biblia. Ingon niya there is none righteous no not one, ingon sa Romans 3:10. As it is written there is none righteous no not one. Sa ato payo pag hunahuna nga dautan ka kaayo. Daghan manggugkog napatay sister, daghan manggugkog gitikasan sister, daghan manggugkog kanang gisumbag sister. Sagdi lang dawata lang gud si Kristo karon mausab man ka. Pag dawaton nimo si Kristo mo puyo siya sa imong kasing-kasing niya kay gugma man siya dili na ka magbuhat atong imuhada yung nabuhat sa una once imo siyang dawaton kay ngano man ang Holy Spirit nga mopuyo sa imong kasing-kasing dili na siya mogawas. Higala kun dawaton nimo si Jesus Christ sulod sa imong kasing-kasing isilyo siya sa imong kasing-kasing sa ato padili na siya mugawas. Patinga siya ingon sa Efeso 1:13. Patinga siya sa imuhang kaluwasan. So, kibali buhi pa ka pero kay nakasilyo ang iyang balaan espiritu sa imuhang kasing-kasing, buhi pa ka pero luwas ka na. Ang imong pangalan gisulat na sa basahon sa kinabuhi ingon sa Luke 10:20 kung dawaton nimo siya. So, naglakaw-lakaw pa ka diri sa kalibutan pero citizen na ka sa langit. Kana pa higala, walay mawala nimo. Wala gyud mawala nimo imong relihiyon dili mawala nimo. Si Kristo lang dawata sa imuhang kasing-kasing. Dili ta kaaghaton nga mapareha ka na kog relihiyon. Ang akong isulti sa imo ang kaluwasan higala. Kaluwasan sa imong kalag. Kani anhi si Kristo dili para sa relihiyon kundi dili para sa imong kalag. Hatagi siya og panahon nga muluwas sa imuhang kalag para nga dili ka magantos aning great tribulation. Unya aron dili ka magantos labaw sa tanan kay kini tanang kasakitan sa great tribulation dili wag gyud ni ka-compare sa kasakitan dito sa inferno. Kay ngano man apil man gani ng base kanang nagdala sa 666 nga tao i-apil na siya sugba didto ingon sa pinadayag 21:8. I-apil na siya sugba didto mo na siya nga maniguro na siya og kanang kuan kanang pangdala og tao kay dili man siya gusto nga siya ra po isugba. Suluoy kayo ka kung moapil ka niya, dawata siya karon, dawata si Hesukristo. Si Hesukristo higala ibutang sa imong hunahuna ha. Tao gid ni siya nga tinuod. Pero dili siya ordinaryo nga tao, kun dili tao siya nga tinuod, Dios pud siya nga tinuod. Ngano man, tao siyang tinuod kay misulod siya sa taguangka ni Maria para makabaton siya glawas ug dugo. Pero nganong ingon ko Dios pud siyang tinuod tungod kay di siya anak ni Joseph, anak siya ni Jehovah, lalang siya sa balaan nga espiritu. So ang iyang dugo mooy sumpa sa atong sala nga dili ta isugba sa inferno kung mamatay ta puhon. So higala kung gusto ka nga mawala ang kahadlok sa imuhang kinabuhi, sigurado gyud higala ang kaluwasan nimo kung si Kristo Jesus hatagan nimo og panahon sa imuhang kalag nga moluwas, pasudla siya sa imong kasing-kasing wala gyud mawala nimo. Dili na ka makaapil sa 666. Kung mamatay ka karon luwas ka, kung buhi pud ka gihapon o mabuhi pud ka pagbalik niya, luwas pud ka gihapon. Basta kung naa si Jesus Christ sa imong kasing-kasing, ikaw na ang pinakabulahan higala nga binuhat sa kalibutan. Ikaw na, kay ngano man, ingon ni Pablo, gani, bisan pag maiya ang tibuok kalibutan kung dili maiya si Kristo, sayang ang kinabuhi. Pero bisan pag mawala ang tanan, na maiya lang si Kristo, okay kayo iyang kinabuhi. So higala, bisan pa og maimo ang tanan kung dili nimo hatagag panahon si Kristo sa imong kasing-kasing sayang imong kinabuhi. Ang kaning tanang karangyaan sa kalibutan higala taman ra gyud ni diri sa kalibutan. Dili nimo ni madala sa ikaduhang kinabuhi. Pero ang imuhang kalag higala maunay mo adto didto sa langit, maunay magantos ugma sa inferno kung dili nimo siya andamon karon. Busa nag-aghat ko nimo.
Kay dili man si Kristo ni anhi sa relihiyon, ni anhi si Kristo tungod sa imuhang kalag. Dawata siya higala kung tao man kakaron nga naminaw aning akong video, dawata siya maura gyud na siya ang paagi nga malikay ka sa kalayo sa inferno, malikay ka atong 666, malikay ka sa tanan nga kasakitan sa imong kinabuhi. Diri sa kalibutan human ka makadawat na amay mga pagsulay, pero dili gyud ka maganto sa inferno. Kay ngano man kining pagsulay pagkamatay nato mawala man na tanan. Kanang mga kasakitan sa atong mga problema mawala man na siya tanan pagkamatay nato. Kay ngano man ang imong luha ingon sa Ginoo kung luwas ka pahiran man na sa Ginoo. So karon na dawatan na siya. Ani ako aron mag-guide sa imo. So karon kung imuhang i-decision nga dawaton si Kristo sulod sa imuhang kasing-kasing aron mahimo siyang manluluwas sa imong kalag, sunda kining maong pag-ampo higala. Iduko nato ang atong ulo, piyungon atong mata ug mag-ampo ta. Sunda kining maong pag-ampo, isipa nga imuha ni higala kay aron ikaw mao ang maluwas. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan nakong mga sala. Dawaton ta ka sulod karon sa akong kasing-kasing ug luwas sa ako. Sa ngalan ni Hesus. Amen. So higala, salamat sa imong paghatag og panahon. Hangtod sa sunod higayon, hinaot pa higala nga wala nimo kawanga ang panahon. Hinaot pa higala nga imong gidawat si Hesus sa imong kasing-kasing nga mahimong Dios nimong manluluwas. Hinaot pa higala nga pag-abot sa panahon, makita ta ka dito sa gingharian sa Ginoo. Dili man ko kailan nimo pero ikaw makailan nako nga ako si Bon nga nag-istorya sa imuha diri sa kanang video. Salamat kaayo higala hangtod sa sunod.